Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na po kita mga higala, nila nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw no usab karon nga Martes, no? Miyerkules. Dili Martes may gala. Pizza dos na kini sa bulan sa Agosto, no? Tuig 2023 o padayon kita sa ato nga mga buhatonon ni ining kabudtuhon. Abi no, ato di ay nga timbayaon og mayong mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang ato po mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao, nga nangalagad sa Katolikong Simbahan, ilabi na gayud ang atong mga kaubang pangakaigsunan mga pari sa Diocese of Dumaguete. Abi no, ari kita manghigala sa atong ginagmang hisgot-hisgot, no? Abi no, nanawagan karon ang Caritas Philippines ug mga hinabang alang sa atong mga kaigsuonan dito sa National Capital dito sa Luzon, no, nga grabing nasalanta, no, naigo na tawo na ining bagyo nga Igay ug Falcon, no, so muna nga panawagan usab karon sa mga dioceses, no, nga mutabang kita nga atong mga hinabang ato lang ihatag sa ato ang mga kining gitawag og mga kanang social action centers, no, aron pod nga makapadala gyud ta didto kung mahimo in cash lang gyud kay layo man gud, no, manang kwarta la atong ipadala aron gyud usab nga makatabang-tabang pud ta ginagmay sa atong mga kaigsuonan didto. Okay, no, ari kita manghigala sa ato ang Saint of the Day. Abay no ang atong Saint of the Day karon sigon diri sa atong listahan Agosto 2 sa mao si Saint Peter Julian Eymard, no. Pero kini si Saint Peter Julian Eymard natawo sa natong tuig 1811 ug namatay na atong 1868 sa southeastern France, no. Unya naordenahan sa isip sa kapare sa Diocese of Grenoble. Niya founded the Congregation of the Blessed Sacrament in 1856. O niya nagdebusyon gini siya sa Santos nga Eucharistia. Niya together with Saint Margaret Gillier founded the Women's Congregation of the Servants of the Blessed Sacrament. So karong adlaw gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong Simbahan, niya mao si San Peter Julian Eymard. Okay. Bino, ari na kita mga higala sa ato ang CBCP News. CBCP News ato mga higala, World Youth Day gisugda na kagahapong adlaw, no, Pizza 1 dito sa Lisbon, Portugal. Nakalain-lain ang mga matud pa tumong or kining destinasyon sa mga kabatanunan nga nangadto, pero mas daghan gyud ang nagbaton sa pagtuo nga mas papalambo pag yun ang ilahang pagtuo sa Dios pinaagi sa maong kalihukan. Balita gikan sa Vatican, prayer rally batok sa balita gikan sa kauluhan, prayer rally alang sa mga mining operation dito sa Eastern Samar gipangandaman. Gikatakda kini karong Pizza 7 ni ining bulan sa Agosto, no, unya pangipanguluhan kini sa Caritas Borongan. Okay. Bino ari kita mahigala sa atong catechism proper, no, doon naman gyud pangutana Father nga mga igsoon ngano kuno manghilabot. Ngano kuno nanghilabot ang simbahan sa mga affairs sa sa gobyerno. Actually wala gyud ta nang hilabot, no. It is our right, no, as a democratic country. Everyone has the right to express his sentiment as long as it is not detrimental to the identity of others, of other people, and as long as they are not a threat to the life of people and national security. No, sa ato pa dili ning ato pa. This is a right. This is only an exercise of our right for expression, no, ang simbahan. And secondly, we are also practicing our kining gitawag natong prophetic rule, no, sa manang prophetic law comes to faith and morals, no. Sa ato pa kung mga butang gani nga medyo dili na detrimental na sa atong morality o detrimental na usab sa ato nga gitawag na to pagtuo, mutingog na taniana. For example, kining death penalty. With the kind of justice that we have, no, kini bitaw nga ato abang
kining klase sa sa kinibitawong gitawag nato og panghustisya nga daghan kaayo among to mga kaigsuon nga dili ka afford to defend themselves in the court tungod sa kapobrehon. Unya ikaduha kanang there is a disparity, big disparity between the rich and the poor. Ang mga dato pwedeng mo-hire og mga maayo kay abogado, ang mga pobre walay abogado, naaman tuod kining PAO, kining bitaw nga Public Assistance Office, pero daghan po kaayong kasong gihandol, lupig yun ang pobre. So muna nga, with the kind of justice system nga naa nato, dili maayo nga dunay death penalty. Nga naman, tungod kay sigurado yun ta nga ang pobre ra yun may pagatagamtam niya na. Nga ikaduha, we also don't have the right to kill people. No? Doon na si Manny Pacquiao sa una, diingon nga man lagi nga nisugo man lagi ang Ginoo nga pagpapatay og tao. Of course, musugo ang Ginoo kaysa man mo naghatag o kinabuhi. Nya kita igo ra man tang gitagaan. So wa tay katungod pagkutlog kinabuhi. Ana noon niya, the third reason is nga ang tao nga makasasala di na makahinulsol kung saan pa man nato paghinulsol kun atong patsyon. Klaro na. Okay. Another question, pwede ba nga kanang usa na ba nga sa pakuguson, no, ang mga dili Katoliko sa bunyag sa Katoliko? Pwede na siya. Basta kay naalay kauban nga Katoliko. Kung doon na nagani kauban nga Katoliko, unya mangugos ang Katoliko, pwede na siya. Pero dili gyud pwede nga wala gyud Katoliko. No, puro sa gyud laing relihiyon mo yung pakuguson. Ngano man tungod kay ang katungdanan gud sa usa ka kining maninoy ug maninay mao man ang paggiya sa iyahang kinugos diha sa iyahang pagtuo. Unya kay dili man Katoliko, magiyahan hinuon niya sa laing relihiyon klaro ba? So na no. Again. And the third is the ining mga kining kabahin bitaw sa mga popular devotion ba kini magrosaryo, magnovena, uban pa manangkot og kandila sa sementeryo. Makatabang ba ni sa atong pagtuo? Of course makatabang ni siya, mas makapaduol pagani kanato sa Ginoo nganuman tungod kay sa atong popular devotion gi-express man nato atong dakong pagtuo sa Dios. Ingon niya na no. Balik-balikan ta og mga adlaw ha kini popular devotion og sa gihapon ako lamang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin A. Mana milit na usab kaninyo o manalangin ka nato ang Dios makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.